Kinahanglan nato usahay sulayon. Kinahanglan usahay nato lutuon sa mga pagsulay, gisahon sa mga pagsulay sa kinabuhi. Aron lamang dili ka mahilayo diha sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo in Psalms 26:2, put me on trials, Lord, and cross-examine me. Test my heart. Kisa ingon ani si David. Sa inyo ha, diri nabay isog nga makaako ani sa pagsulti. Kay David ni nga prayer sa Ginoo, ingon niya, Lord, put me on trials. Kita, Lord, ayaw taon ko datugig mga pagsulay. Ayaw in taon ko sulay, Lord, kay basi di na ako makaya. Pero tanawa si David, ingon niya, put me on trials. Lord, imagine mo na, kita, gusto ta nga dili ta sulayan. Pero si David baliktad. Ingon niya, Lord, sulayi ko. Put me on trials. Sulayi ko. I-cross-examine ko, Ginoo, sulayi ang akong kasing-kasing. Sutaa ang akong kasing-kasing. Ano man? Kinahanglan ni usahay nato sa itong kinabuhi. Kinahanglan nato usahay sulayon. Kinahanglan usahay nato lutuon sa mga pagsulay, gisahon sa mga pagsulay sa kinabuhi. Aron lamang dili ka mahilayo diha sa Ginoo. O nang kung way undang mga pagsulay diha nimo, pasalamati sa Ginoo.